and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kinsay nakakaplag aning bagong kuta, Mary? Si Rudy. Mama Yolanda. Kapuslan good lagi si Rudy. Kameri! Kameri! Ka Agnes. Nela sila. Kuyog nila si Rudy. Oh, kuyog Kameri. Kinahanglang iatubang si Rudy sa hukmanan sa katawan. Kinahanglang sutaon ug ayagon pag-ayo ang iyang pagkatao. Og si Kapidring may lig-on na saksi. Mary, yun na ba'y nahitabo? Nga naman di ay si Rudy. Kung mamatud-an ang tanan, bitayon si Rudy atubangan sa katawan. Apan nga naman lagi, unsa may nahitabo. Nga nung ikaw may nangusog, Mary. Tambong niya ang husay ba mayoli, aron imong mahibawan. Bana mo siya, Mary. Huway bana sa revolusyon. Mary. Bisan kinsa sa revolusyon. Kung nakasa siya sa revolusyon, kinahanglang dawato niya ang silot agad sa nahimo niyang sa. Nakasa si Rudy? Nakasa siya. Sa nga ang silot, kamatayon, Mama Yolanda. Ha? Kamere, Ka Agnes. Kapidring! Nakasabot na si Karudi. Nahusayon siya sa hukmanan sa katauhan. Milahos lang siya dito sila kung hawan, aning bagong kuta. Tanaka mo, Mama Yoli. Unsa man ang taon ang nahimong sa ni Rudy? Mahibaw anak ka na ni mo manang yun. Gihangyo ang kahilom. Gihangyo ang kahilom. Mapulang kadlaon mga kaubang mapulang manggugubat sa gubat sa katauhan. May pipilalang kabuok sa mga kauban sa revolusyon ang nahibaw bahin ining hinanaling husay at ubangan sa katauhan. Apan daghan ang wa mahibaw kung unsa ang sa nga nabuhat ning sinumbong karon nga niya sa atubangan sa katauhan. Duhara ang kapaingna ni Karudi nga mao ang komander sa atong yunita o kini mao ang pagpawaysa kaniya kun mamatud-an man nga nakasa sa revolusyon dan iyang kalawaton ang silot kamatayon tungod kay ang sumbong batok ni Karudi mao man ang grabe kaing sa o kini mao ang pagpangispiya sa kalihukang revolusyon. Usa diri, ano na di si Rudy? Usa mo din tinuod ng pagkatao ng Rudy. Balikan na to ang kahilom mga kauban. Balikan na to ang kahilom. Niya si Kameri. Kameri. Akong bana si Karudi. Akong bana. Akong kapikas sa kinabuhing revolusyon. Kagabi pa lang namo nadawat ang usa ka taho gikan sa kasaligan gid kay natong kauban nga mao si Kapidring. Si Kalusyo dili na mahimong pasayloon tungod kay mitapon na siya sa mga kaaway sa revolusyon. Nakigakos ug nakigsayaw na si Lucio sa balaod nung militar nga maoy mi anam-anam ug dugmok sa katawhan ug sa revolusyon. Si Lucio ug si Kapidring labihan kasuod. Ug ang maong balita gikan ni Lucio nga gipasa niya ngadto kang Kapidring. Ug ang orihinal sa maong kasayuran mao si Colonel Ronald Joaquin nga maoy nagmatuod kang Lucio nga kini si Karudi usa ka ahente sa militar. Nga si Karudi usa ka special agent sa NISA ko National Intelligence Service Agency. Kini si Rudy mao si Major Rudy Almendras sa Armed Forces of the Philippines. Hala no! Hala no! Diligan ko makatuo ng Yolanda. Diligan ako makatuo, hindi. Bisan ako sa ping. Kalisutuan sa maong balita. Why bana?
Way asawa sa revolusyon. Kung kinsa kanila ang mamutuan nga nakasa. Kinahanglan silutan agad sa nahimong nga kasalanan. Hiluman no sa nato. Hiluman natong tanan. Napresentar kung natugyan na sa inyong atubangan kung unsang akusasyon batok ni Karudi. Ipadayon na ito ugma ang husay. Kung kinsa pa man ang may tinaguan nga nasayod sa kalihukan ni Karudi, mahimong ipresentar gihapon sa sunod adlaw ang pagpadayon sa husay ni Karudi. Apan sa dili pa, paminaw nato kung unsay kasulti sa maong akusado. Karudi. Mapulang salamat ka, Agnes. Mapulang salamat mga kauban ako sa revolusyon. Ug mapulang salamat sa akong asawa sa revolusyon nga mao ang akong rusa sa digma. Sa wailangan nag-una ko dinhi sa dakong hawan aron molingkod ug paabuton ang giplano nga unang husay sa akusasyon batok kanako. Ipadayon ang maong husay sa sunod adlaw ug gani aniya niya gihapon ako andam magpailawom sa mapulang kamanduan. Isulod ako ninyo sa bilangguan samtang nagdagan pa ang husay sa katawhan, mga kauban. Palihog, bilanggo ako ninyo, mga kauban. Sir! Sir! Loy, Nakita na ang patayng lawas ni Captain Manggubat, sir. Naguhay-guhay. Wa na may itsura, sir. Supervise ang papaghipos sa mga patay. Kumusta mga buhi? Inyo ba ang gikasuldi? Sir, usag yun Karudi ang nagmando sa mga NPA nga atimanon sila. Di mungkog. Matod pa nila. Tiwasan gani unta ko no sila. Apan may pugong si Rudy. Maayo ko no kay si Rudy nila. Gibinlan pa sila tubig na mainom. Basig mo to sila sa lanses o padangog na itong di mungkog, Rudy. Pamaagi lang ito niya. Aron siya ingnon. Apan makahilo si Rudy. Ingna sila, Loy. Mga di mungkog. Yes, sir. Ito o mandayon. Pamatsyong kunoon sila muray ila. Di mungkog. Lucio! Ano? Marika! Sa ituyo, Ronald? Hain mamalhin sila si Rudy o Campo. Wala kong mahibawa na. Siyo. Wa lagi kong mahibaw. Mutuyo ka magyod kung bukan kasi mong osyo. Pawa niya! Gawas na Karudi. Karong adlaw ipadayon ng imong husay. Salamat kauban. Sunod na mo. Paminaw na to ang isulti sa ligon kaing saksi nga mo'y gisultihan kung unsa ang tinuod nga pagkatao ni Karudi. Kapidring? Mapulang salamat, ka Agnes. Sa dihan nabatin ako ang maong taho bahin kang Karudi. Maglisod yun ako pagtuo. Apan, dili mawasa kung nahuna ang posibleng matuod nga traidor si Karudi. Kay espiya man siya sa tumagkaaway. Apan, sa gipakita yan laing bayanihong buhat, nga itong gabi nga hilom kitang gikamas magkaaway, diha dayon, napapas akong pagtuo nga siya traidor. Pinaagi ni Karudi, hapit mahulot o kamatay ang miso nga mga kaaway. Dihado na kita netong tunghura. Apan, nakakita og mayong paagi si Karudi. Gibongkag niya ang pangpang sa mga granada og nabuak kini. Og miligid ngadto sa mga kaaway. Og mahinungdan nga luwas pa kita ang tanan hangtod karon.
Busa mga kauban ko sa revolusyon. Waysa si Karode. Biktima na siya sa mga lipat-lipat o glances ni Calusio o sa mga militar. Waysa bisan gamay si Karode. Baboy si Karode! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!